Anya laki din! Sindam siguro di imbati ka tilapia niya. Awan ti sinsindak at tilapia. Ay di ka ko magpabasol mo't Asino nga ron timang kalong iti tilapia kat duata lang mat nga adda dito'y balay. Anya laki din, amorsula. Agpabasol kalatan. Ang mga nusinda ti pusa adwa ti saka na. Anya, addakit din po sa adwala ang tisaka na. Adda! Awan! Adda! Awan! Kunak lang arudan! Ay di ka nga rod aglaaw Ipapilit mo nga da po sa adwala ang tisaka na. Adda ko naglangarudain. Saan laeng adwa ti saka na? Anya, Mamartek pa'y apusa. ay sinalbag ka. Adda ayamot mamartag a pusa. Adda! Awan! Adda! Awan kunak! Anay ko! Apa niyang tapis ka ngay? Ha? Dadaalan ti ulom. Addakit din mamartag a pusa. Oh, day taman di pusa mamartek. Saan lagayam mamartek? No dikat singer pie. Anya? Awan mo tinabati ang sidaan dito'y kasirula, boy. Pinulutan ko Marsing bagay. Anya, pinulutan mo amin dagiti sidaan? Anya nga iti sidaak no inibus mo mat aminan? Ay kita giremedyo ka matana. Ay na boy, day talata nagbarbar tagtar aramidam iti biyag mo. Aginom ka lang arudan, pero huwisyo ka pa'y. Anya perwisyo sasawam dita. San kit din a perhuisyo tar aramidam? Imbes nga dasidaan ta, pinulutan mo lang. Anya lakit din ni Marsing. Naimimas ti aginom no alda tanpulots. Ay salbag kang asawa, day talag pulpulutan tar aramidam. Agtugaw ka na, paray. Agshot tayo. Uy, naimas ti pulutan nyo pari nanding. Ay, wen, pari boy. Impagatang ko itay day talitsawn kung dinakdakan. Ay nagkanasan yaw. Pulutan is real. Ala. Agtugawan. Agshot tayo kay day. Una pari nanding. Pulutan is life kunatang araw. Ayun na lakay. Day talatang kalding mo ti as-asikaswam. Love ko nga rod da ito ikalding kao. Bakit? Anya alab mo day ta akaldeng? Ipatpatag ko da ito ikalding iso apakpakanak. Imbag pa'y day ta kalding mo, tamom nga ipatag. At day takamanan ako na kamorsula. Pagimunam ti kalding. Ha, pag mo nakit din day ta kaldeng. Kasi daw, tunggal makita nakamang pakpakan iti kalding kao kat dilaw ka dilaw. Di ka pa'y lagat asawaan day ta kalding mo. Anya? Ay, nagalasan day ta nga imbagbagan. Talaga mo, si kang matlat nang ibaga, alam mo day ta kalding mo. Badwam, ken pagpaldao mo, tada kayon ti agasawa. Ay, sumardeng ka. Nagalas ti rumrumwar di tang iwat mo. Ha? Imbag pa'y day ta kalding ta maaprosam, idin to ta siyak, di nakpa'y maaprosan. Anya? Gaputa day talatan kalding mo ti asasikaswam. Hay, agkarupro pa kayo. Anya? Nagimas talaga. Na. The best. Alalunusun mo ti pulutan, paray. Eh, magibati ka mo ta. Dispenser pari nanding. Nagimas ngamin ti pulutan tayo. Lechon ko naman. Wen ang dandan ni maibusain. Kid-kiddisin mila ti agpulutan. Ang sika kay papal mo amin ay. Pasensya ka pari nanding. Nagimas ngamin ti agpulutan. Inton kon, pinanaganan da kan iti boy, pulutan. Ay, di man katawan. Puno mo nga min. Manmano kang agtagay. Di ka pa lang rod, nagbalon iti na pag. Taipangan mo langin, nagiti pulutan tayo. Ay na, mangibabain kan, boy. Nalangit din ni Marsing. Sirmunan na kamanan. Abe ako naman mga babay na ka. Dagiti sasawan ti tao kan ka. Nga niya? Boy pulutan, ti birbir ngasdakan ka, tanagrawat ka iti pulutan. Oh, bayam dita. Di mo
pakasikuran day ta. Jak to pa mapiktaran. Naglaing ka nga ginom iti arak. Ngam di mo pa'y masukatan day tasapin mo. Abay man antisapin ka. Apay, di mo marik na anabasa day tasapin mo. Nakaisbukas albag ka. Ha! Apay asaan may drawing day tarupam nga imay dito balay, kaanakan Juana. Adda nang kalong iti si daon mi, auntie. Anya, Awan ipasidak iti anak ko, auntie. Iso nga imayat diti balayo. Barang adapay na bati si daon niyo. mala, mapanta dita kusina kaanakan. At dapay matkit din na bati at dinengdeng asidame. Oh, ipagwana. Naggapu ka met dita balay dananang. Wani pagmarsing. Napanak di mawat iti si daon, tani. Adda nang kalong iti si daon mi. Asino nga itinangkalong iti sidaan niyo, ipag? Ay, jak mo ipag. Adobo pa'y matakar ni ti manok ti kinalong ti agkakalong. Masuruna. Ay, pusa lakit di di nagkalong ah. Naglaing matan na di apusa. Tamay sa amalukong ti inala na. Anya? Ay, wani pag. Saan lang amalukong ti inala na. Nudi kat nangalapay iti kutsara. Anya? Matiliw kon tula ang dayjeng akakalong. Ay, isob-sob ko ti songo na iti lamisaan. Ay. Agin inom ka manan, boy. Anya lakit din ni Marsing nga. Adobo mat akar ni ti manok day tapulpulutanam. Wen bakat. Saan tayo mat amalukong day ta nakaikargaan ti pulpulutanam? Ha? Napan ka nagkalong iji balay dahwana kasinsin mo niya? Pakawan. Saan ang nagkalkalungan niya? Paglibakampay lang. Saan ka laang aboy pulutan? No dikat boy agkakalong kapay. Anya? Uy, nalukmod day takal di nga, tatang. Wan, boy. Jak baybayan ko naman. Nagdarakal dagiti sa akin Agbit bitamina nga mentikal din kaw, iso ang naglukmag anak kaw. Kasla na imas, tatang. Anya na imasasasawam dita, boy. Ako tikat ko asawan, adda ka di naimas asidan nyo, tatang. Sa balit iturong ti magbagam. Di ulatan ikaskaso da jing imbagak. Aha, uy. Ay. Apingin na prusam ti kalding kaw. Ay, sigurado analok ng ti karnida ito, Anya! Ay, anay ko. Apay nagkatos ka nga, bakit? Awanan ka iti baeng. Jakpay nang nangan, ngam inibos mo amin ang tisidaan. Anya nga inibos ko asasawam. Jak to pa'y nang nangan. Asino nga ro tinangala iti sidaan, alaman? Ay, jak mo Ang mga nusin dati aso, adwa ti saka na. Anya, ada aya aso at wala ang tisakan ah. Ada! Awan! Ada! Awan ko naglangarudan! Ay, di ka nga ro daglaaw, Morsula. Babain ka dagiti ka aruba. Piloso po kalaklakayan. Anya nga iti sidaan ta ita. Ay, jak mo, Agpanunot ka man mo't iti sidaan. Saan aday jay latan kalding mo ti asasi kaswam. Mang partikalatan iti baka. Anya baka asasawam. Katawan mo't baka ta. Jay nakalata a baka, ti kayat ko asaway. Anya. Uy, naimas ti pulutan tayo pari boy. Wain, pare nanding. Sanak kami na makainom iti arak no awan tinaimas sa pulutan. Bagbagay mo talaga, tinaibirngas ken ka aboy pulutan. Da kayo talaga, pare nanding. Ala, numaybos ti arak. Siya kung ti makamu agumatang. Naggana sain. Ala. Kukwam nga ro ti arak, ta kukwak tumet ti adwa pulutan. Anya? Hanggang saan pa nga ita? Ibagak tulat ta kada kayo. Agpapas tayo man pa nga pulutan. Ay, wala, pare boy. Ngay tatang nanang. Napan iji bangkag na apay aya. Anya nga oras pumampanaw ni tatang dito'y balay. Ay, naribot pa'y laeng. Pumanawan ang mapan iji bangkag na. Anya nga oras nagsubli. Depende. Alas 6 kasjay.
Apay ay adamdamagam dayta, boy. Awon. Imbag man ta saan ka anak kainom ita? Awan nga minigatang ko iti arak nanang. Kwarta man kit day. Pangala ako maiti kwartak salbag ka. Siyak pa'y matipagdawata iti kwarta. Inak nga ruden. Awan mat gayam kwartayo. Nana, ay sinalbag. Kunamlan ada kwarta nga iduldulin ko. Igatang nantumat lang iti inuman na nga arak. Kasangsangpot mo pailaan, day tamanan kalding mo, tiyap aprosam, lakay. Shh! Apay aya, Shh! apay apagsarsardengan na kagsaaw. Paturugak ti kalding ko. Bakit? Anya? Ay, anay ko. Agtapis ka manain. Ay salbag ka. Apay, ubeng apaturugam. Napanan day tautak mo. Wano, putot mo day ta akaldeng. Anya? Agpudno ka. Putot mo siguro day ta akaldeng, ta pirme iti panang taripatom. Ay, sasawam mo di tabak pakitan. Kalding putot ko kay dain. Ha? Anya ay tiamok? Nukabsat day ta ni Boy aputot mo. Ha? Anya? Sumardeng kan? Nagpili ka. Day ta kaldeng, wano siya. Ay, unay dayta niya ibagbagam bakit? Anya laki din. Ew! Day tan kaldeng ti kaidam. Tasyaklangan ti agtalaw, salbag ka. Anya! Bakit? Amorsula. Nakitam ka di kalding kao. Awan matan iti nangigalutak. Ang mga nuin nalatin nuang adwa ti saka na. Anya? Adayamat nuang adwalaeng ti saka na. Saan ka di aday tamat la ti ibagbagam kanyak no agsalsalud soda? Anya? Sa dinong arod day taanuang amorsula. Itay pay ang nagpadaya. Ay nalabit ang nabartak itanday di anuang. Ay, just kay, sana mabalain. Pat kag day kalding kao. Ay kat, ingkasurutan di nuang adwa ti saka na. Bareng adda pa'y makamakam mo nga oray sara laang ti kalding mo. Anya? Ay, di nagtagbat tatang pangasim. Ha! Ka, awanan kay tibain. Huston tatang, amangan numalaw-anam ni Boy. Di naglabdan. Pinulutan dala ang kalding kao. Babayon day tabo ng iyo tatang. Sa nabale, tadapay mat nabati akar ni ti kalding yaw. Sidain niyo aminan. Anya siday nasasawam. Ipatpatid ko day kalding kao. Ay matayak numapukaw iti biyag kao. Tatang! Agsardeng kayon tatang. Boy, agkid daw kang amin iti pamakawan kini tatang. Diyak ka sa pulan, di pa nagkid daw mo iti pamakawan. Si kait at ipar boy. Taray boy! Agsumli ka! Tagtag ka! Ala pamagayam, itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, na intay pinaulwan. Boy Pulutan! Dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isaganing Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.